ug magpabilin sa gihapon ang iyang kalunhaw ug kalig-on. Amen. Nagpakita lang kini nga matarong ang Ginoo nga atong nasalipdanan nga bato. Wala gayo ikasaway diha kaniya. So ato napaminawan sa nga aning pag-celebrate o birthday dili lang ni siya gyud ingon nga lain ang pong katuigan sa atong kinabuhi, ilabi na sa ika-72 nga tuig ni Choberino, kini usa ka testimony nga ang Dios nagasustain sa iyang kinabuhi. Bisan ani nga pangidaron gi-preserve sa Ginoo. Bata lagi ako, 72 years old. Kusgaya. Kusgaya ka. Kusgaya ka dong. So, kini usa ka journey sa kinabuhi nga ato makita nga ang Dios matinud-anon ug ang Dios nagapanalangin sa kinabuhi ni Cholando ug bisan ani Choberino sa tibok niyang panimalay ni Ma'am o ni Jorabin nga nahimo siya usab nga panalangin nining maong panimalay. Amen. Pinagi siya ang mga pagpaningkamot ang iyang mga anak nakabaton og maayo nga kahimtang karon sa kinabuhi. So usa ka butang maayo nga atong makita, atong mawitnessan nga ang Dios gayod naga-preserve, naga-sustain sa iyang kinabuhi o nakita niya ang bunga sa iyahang mga pagpaningkamot. So, ang Bible nagpahinumdum kanato nga bisan tigulang na kita mamunga gihapon. Naa japoy mga maayong butang atong mahimo sa atong panimalay sa mga tawo nga nagpalibot sa atoa. So, kana siya nga mga bunga ang maayo natong mga pagtagad ato ang mga panulundon nga atong ikabilin sa atong mga anak. Dili gayud kada siya mawala kundi hinumduman o hinumduman na siya ato ang mga kaliwatan. So importante nga nagtanom tag mga maayong butang, we have sown maayong seeds sa kinabuhi sa mga tao kay dili gina malimtan nila mayon gyud maghandom gina nga ato ko sa kuan ato ko sa ilahang Choberino kay sa una mga bayabas mga lubon unsa to sampag sagad din sampag diri. Praise God, mga maayong butang atong natanom kada siya ato po na siyang maani o mahinumduman po na sa mga tao nga nakatagamtam ni ana. So magpasalamat ta sa Ginoo nga kining adlaw is a blessing. Panalangin din siya. Panalangin. Praise God. Nadawat gikan sa Ginoo. Nag-reflect ni siya sa pagka matinud-anon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unya na ay mga kaalam gihatag sa Ginoo nga ato pong mahinumduman ato ang pagkamaayo ni Choberino ang mga buta nga iyahang gipaambit ini mga panimalay bisan pa kanatong tanan karon ato ginang makita nga ang Dios nagapanalangin sa iyahang pagkabatan-on kaniadto tungod kay nag-enjoy siya sa mga butang nga iyang gipangtanom karon o bisan pa man ang tibok niyang panimalay nakaani gayud sa mga panulundon nga iyahang gihimo sa iyang panahon sa pagkabatan-on. So tigulang naman Choberino, salamat ang iyahang mga anak na pod ang nagpadayon sa mga butang iyahang nasugdan. So, ante. Nakatawa siya. Nakatawa ka mas tigulang ako. mga hamtong. Sorry na anak. Ato na ginang pasalamatan sa Ginoo tungod kay dili piabutan mga nakaabot o Ginoo. Di ba? Nayuban na gikuas Ginoo at the early age mo na nga pasalamatan ining mga kinabuhi bisan pa ni auntie nga auntie tita nga sila naghigugma ay ato makita yun nga ang Dios kayo na agad sila kasing-kasing di ba? So malindot ta sa igsoon at pasalamatan